Aboy ng mga kaigsunan ko, sa subong nga gabi, mag-isgot kita bahin sa mga kaayuhan o mga payo sa itong mga kaugalingon. Tungod sa ato karong panahon nga kinahanglan ang atong mga panghitabo ng atong kalibutan karon, labi na sa atong palibot-libot nga ang atong gibantayan karon ang mga panghitabo niining atong kalibutan karon. Ang atong isgutan mao lamang ang paghatag sa aton og mga payo sa atong mga kaigsunan bahin sa atong makinabuhi karon, pagsubay naton sa husto, pagtudlo sa husto nga dalan sa kinabuhi nga kini gitudlo sa atong asosasyon. Kaysa akong bahin mga igsuon ko, kining akong tingog ug asa man kini paingon, niining mga orasa man, niining kagabihon, kung asa man kini mapunta kini ako mga sugilanon, hinaut unta sa itong mga kaigsuonan, makahatod ako kaninyo og mga maayong balita og mga laygay payo para sa mga kaayuhan sa sining aton pagpanginabuhi materialis sa atong kalibutan. Kay walay laing maghatag og kaluwasan sa atong kaugalingon kundi kita mismo nga nagdala sa atong kaugalingon, kita'y makahatag og kaluwasan sa atong kaugalingon. Kay kanunay maghisgot man kita og mga kaluwasan. Kay kining kaluwasan nga gihatag kanato og gibilin nga gitawag pinulungan nga kaluwasan, diskubrihon nato kini kung unsa nga klaseng kaluwasan ang gihisgot diri mga kaigsunan. Kay sa aton lang na sa aton kinabuhi karon ning kalibutan, maginikanan ka man, babata ka man, mainahan ka man, maamahan ka man, o maigsuon ka man ikaw, magigsuon man kita, maamigo man kita, kilala kita, suod kita nga kaibigan, mga igsuon, dili nato mapaambit ang gitawag og kaluwasan. Magluwas lamang kung magasunod kita sa mga ginatudlo sa atong asosasyon. Kay kining aton pagkamisyonaryo PBMA, kining PBMA nga nagtudlo sa aton sa maayo nga mga buhat nga gi-continue kagitudlo og mga doktrina nga gibilin sa atong Ginoo Hesukristo, mausab ang mga doktrina nga gibilin o gin-continue sa atong Divine Master Ben Edera Eclo Senior og ni Master Rene Eclo Junior, kanatong mga misyonaryo o misyonarya mga kaigsunan. Ang kaayuhan ug ang gitawag nga kaluwasan aton